LDR-RMO sa Cordova mitataw nga wa nay community transmission sa lungsod. Ug unom na lang ang aktibong kaso sa COVID-19. Apan, video sa usa ka barangay mipakita sa nagpundok nga mga tao nga daw nakalimot na sa health protocols. Si Luan Mirondina sa report. Sa video nga gipada sa usa ka netizen, makita ang sitwasyon sa Centennial Road sa Barangay Alegria niadtong nakalabayng weekend. Makita ang daghang mga tao nga nagpundok-pundok haduol sa mga food stalls, ang uban na naglingkod daplin sa karsada o bakha sa luyo sa mga pribadong sakyanan. Ang netizen nga nagpada sa mong video, nabalaka nga subling musaka na usab ang kaso sa COVID-19 sa lungsod kung magpadayon ang ingon niini nga sitwasyon. Matod ni Julian Randu Legas, Local Disaster Risk Reduction and Management Office Officer 2, nga matag karunog unya magpatrolya man sa dapit ang mga pulis ug ang mga tanod o gani makadagang higayon na silang nakasita og mga quarantine violators. Inigroving na mo, igaging nga to, observe sila. After inigwala na pod, na po yung mga times nga mamalik na pod sila, no? Nga magtapok-tapok ba. Dugang ni Legas, sagad sa ilang mga nasita, dili mga taga Cordova ug mituyo lang sa dapit, human gibuksan ang food park. Matod sa taga Local Disaster Risk Reduction and Management Office, sukad gipaubos sa MGCQ ang lungsod sa Cordova ug ang lalawigan sa Sugbo. Wala na kini magpahigpit sa quarantine control checkpoints ug mamahimo nang makasulod ug gawas ang mga sakyanan nga gikan sa bisan asang dapit sa lalawigan. Apan sa subling pagbukas sa ekonomiya, daw may kumpiyansa na ang publiko ug nalimot nga anaa pa ang pandemya. Gitataw hinuon sa Local Disaster Risk Reduction and Management Officer 2 nga wala nay local transmission sa ilang lungsod. Sa 199 total COVID cases sa Cordova, unom na lang niini ang aktibo kay naka-recover na ang 175 kanila ug may 18 nga nakalas. Sagad sa mga bagong kaso sa COVID-19 sa Cordova, mga nanrabaho sa mga silingang dakbayan. Posible nga dito sad sila nakakuha ani no. Kasagaran ni mga silang trabaho, gi-refer sila sa kanang mga swabbing station sa Cebu City. So sa pagkakaroon wala na tayo na tala nga nagkadaghan or kanang tawag local transmission no. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisda.